World 88.8 in Kadito. The best music, the best quality broadcast, the best in entertainment, and the best DJ ang inyong mapapakinggan. 88.8 in Kadito. Nagpaminaw ka mo sa numero onong FM radio station, DXRP 88.8 Kings FM, radyo ng pagbabago, gikan sa Pipino Mass Media Broadcasting Services, dinhi sa Guait, Surigao del Sur. Sa bahay, sa opisina, sa palengke, in Kadito. Mula sa terminal o hanggang biyahe, sa bus, jeepney, tricycle, in Kadito. Sa tugtugan, sa tawanan, in Kadito. Saan mang sulok ng mundo, in Kadito. Mapagigingan mo worldwide. This is 88.8 in Kadito. Ang kinabuhi ko, O Diyos, kanimula.
Mayong gabi, maminahal kong kaigsunan. Mayong gabi sa tanan nga nagsunod sa atong programa karong gabi una sa mga kaigsunan nga niya sa Caguait area, sa barang 11 ka barangay sa Caguait o sa mga kabukiran, apil lang sa mga kadagatan diha sa Puro o sa mga kababayunan nga maabot sa atong tiyong karubuntaga karong gabi una. Mayong gabi kanyang tanan, maminahal. Good evening to all of you, brothers and sisters in the Lord. We are now live throughout the world. The world is watching us from America to Australia to Singapore to Hong Kong to Cyprus to Europe, Germany, uban pang mga lugar nga din maabot sa atong live streaming sa Facebook karong gabi una. Welcome to our show, Bible Study on Air. Bible Study on Air. Kini nga programa, mga minahal, hatod nga ito sa mga kabubuton sa Dr. Ray Ruiras Pipino Evangelistic Healing Ministry International. Sa pagkalayon, mga minahal, sa Pipino Mass Media Broadcasting Services, DXRP 88.8 Kings FM, Radyo Pagbabago, anda mo alagad kaninyo. Mayang gabi, mga minahal, kay Sir Joseph Lambo. Mayang gabi, diha ka nimo igsuon. I don't know if you are Cebuano or English or Tagalog ka ba? Joseph Lambo. May mga Lambo naman dito sa Surigao eh. Shout out sa mga batang release. Happy watching. God bless. Oh, God bless also Mr. Joseph Lambo. Nato kay Sarge Cherry Luna sa Caguait MPS. Mayong gabi kanyong tanandiha, maminahal kong kaigsunan. Shout out Karancho Ray, God bless. Mayong buntag Karancho, good morning. Naya mo sa Karancho, maminahal, if you are a member of Karancho, ang greetings na mo is good morning. Bisa pagtuang gabi na ang among tawag sa usa, good morning Karancho. So si Sara Hinto Cherlona, who is the investigator sa atong atong kapulisan diha sa traffic section, o sa member sa Karancho, of which I am also an advisor sa Karancho, member and advisor. So among tawagan sa Karancho is good morning. All right. Amay gabi mga igsoon nga to kay Rolly De Rosas Lacuna. Si Big Toy na yan. Ito yung mga gabi diha. Loy, mga gabi diha. Kumusta kong papa ninyo? So, mawag na yung mga early bird na ito, mga igsoon. Ang tanang kabarangayan na ito, itimbay o balik, mga minahal. Salamat sa Ginoon. Nag-uban na po kita karong gabi una. O nalipay ako nga kauban ko mo. O manghinaw ito nga malipaysan mo. Sa laing bahin, mga igsoon, naghinaw po ko nga sa atong pag-uban karon, makatuon kita o daghang mga butang nga iya sa Dios nga ipadayag diri kanato. Kini atong programa, maminahal, gituyo kini paghimo sa tumong og katuyuan. Or nahimo kini atong programa sa tumong katuyuan nga edukahon kita, tudluan kita og saysayan kita sa mabutang nga iya sa Dios. The reason or purpose behind this program is to spiritually educate ourselves of the Word of God, and thereby we will be free from the ignorance of it. Kasi kailangan na ito maigsoon, medyo dili kayo takapa paabot sa Biblia, especially mga minahal kung naatay ko rin yung trabaho o di ba kahawatay Biblia sa itong balay, mauna maigsoon nga ang pagtuon sa Biblia, dili kayo na ito nahimo. Pero naay pinakasuho pamandungan maigsoon kay di na ganit ka makabasa sa Biblia, i-discourage pa ka pagbasa sa Biblia. During the medieval period, about 500 AD, when the Bible was close to mankind, the Bible was written in Latin and nobody is using Latin at the time. So ang makasabot lang sa Biblia mao lang mga pari kay Latin man ang ilang misa. So makita niyo mga igsoon that the Bible then was closed. It was not read. In fact, di ko kalimot mga igsoon, ha? Sige ko makadumdum mga minahal, ha? Sige ko makadumdum nga gagmay pa mi, ignon mi sa among
among magtudlo-tudlo sa simbahan nga ayaw mo basa sa Biblia kay makabuang ng Biblia. Amoy na sila. Tuwa si Kona, isig basa sa Biblia, nabuang na. Ana, maigsoon. So, kami sa, we got scared about it. So, di mo mabasa sa Biblia kay makabuang lagi. Sa dahan nakabig ko maigsoon sa usaka religion o usaka sekta o usaka denominasyon na kabig ko dito sa ilang simbahan, gigamit ang Biblia. Ang problema po, mga igsoon, kaya di rin po may pabasahong mga member. Kaya may iwan sila nga, kaya ni brother yan. Sick brother na lang, si minister lang mabasa ni ana. And that's very, very frustrating, mga minhal. But I thank God because when I found the Lord Jesus Christ, when the Lord found me and I found Him, we met halfway, and at that time, mga minhal, ang tatabo, I was saved. And that was the beginning of my journey in the Word of God. So mga minahal, importante kayo yun tunan ang pulong sa Diyos. Because the Word of God is like a sword. It cuts down ignorance. It cuts down religious, spiritual, supernatural beliefs. The Word of God is will hit our vices. Sometimes mga minahal, kung ay magwali gana isa puro sa gino, medyo sakitan pa tao sa hay kay atong feeling mga igsoon, kita gigo sa atong pastor, sa atong pare, sa atong mga ministro, atong feeling kita mo itirahan. Pero yan, that's the Word of God eh. Once the Word of God is preached, it doesn't really matter kinsay maigo o way maigo. Because when the Bible speaks, the Bible sometimes hurt. So, ang Biblia, it was called to be or described to be as a sword. Gidescribe po siya mga igsoon as a hammer, a seed, a mirror, or fire, a lamp, and food. Mga na descriptive names sa Bible, mga minahal. So, mga kaigsoonan ko, the Bible is the greatest literary gift of God to mankind. No wonder the Apostle Paul admonished young Timothy to study himself of the Word of God, a workman that needs not to be ashamed, rightly dividing the Word of Truth. May gabi, may igsoon na tukay, Lizar Irzaga Kimpano. Mato pa niya, good morning, Karancho. Ay, Karancho, good morning, Karina. Shout out dere sa Tambakan. Mato pa, may igsoon ni Joseph Lambo. Good evening, Doc Ray. I-greet na ako ang ako igsoon nga si nag-celebrate sa iyang adlaw na tawhan karon nga si sa si Arsam sa iya 43rd 43 anyos. Oy, happy birthday kay Arsam. Hello Arsam. Maayong gabi o happy birthday. Si Gracia V, nagtanaw sa ato programa mga igsoon, matod pa niya, already ay, nag-greet lang siya mga minahal. Nag-send lang mga igsoon. Nato kay Ma'am Jen Sampson sa Australia. Hello Ma'am Jen, mayong gabi diha sa imong himutangan. Thank you for watching. Also to Ma'am Rima Montenegro, who is also watching. Thank you for watching, kapatid. God bless you always. The Bible. The Bible is basic instruction before leaving earth. Mga acronym sa Bible, mga igso na gamit sa buong mga tao, of which I also believe. Somehow, it is the basic instruction because most of us, if not all of us, are not aware what's going to happen after we die. The greatest struggle that man has in his heart is his fear of death. Are you aware of that? Aware mo may igsoon nga ang gikahadlukan nga may pinakagikahadlukan nga mahitabo sa kinabuhi sa tao mo ang kamatayon? Why? Because we think at after death, everything ends. Ang ato mga hinaguan sa yuta, ang ato mga pagpaningkamot, ang ato tanang mga palimbasok sa yuta, nawala, nagkawang, wala yung kwinta. Because we all die. And sometimes because of that, we feel nga we want to live forever. But no one lives forever. Now, gawas pa naman yung another fear, laing fear sa tao nga di siya gusto mamatay, is because he doesn't know where to go after he dies. Wa siya masayahan sa Panginoon, kabat human siya mamatay. To him, the next life is unknown to him. Wa siya masayod. Maunay rason mga igsoon na tayo Bible study on air because dinhi sa ato pagtuon, tudluan ko ikaw, hain ka paingon, human sa imong kamatayon. Yes, I will teach you. I will teach you the things that are revealed in the Bible. And I will teach you where to go after here.
Kaya mo na pinaka-struggle sa kinabuhi sa tao. There is so much insecurities in the heart of man because man doesn't know where to go after he dies. It's a tragedy, mga Ikson. Tragedy. It's travesty. Mga ka na, mga Ikson, na importante yun magtuon tag Biblia. Yes, not everything that we will be asking can be answered with the Bible because there are things that are hidden na imabutang gitago ang Diyos na sayon. Ingon sa Biblia, enough na ang pulong sa Ginoo. Enough na nga gisulat kay imabutang nga aron kita magpadu managpanuog kang Kristo o sa atong pagtuog kaniya makapatuon kita kinabuhing walay katapusan. Nga nung mahadlog ta mamatay ba yung Diyos? Because wata ba sayon, hayan ta pa ingon. But David, si King David was never afraid to die. Wala si David mahandog maigsoon mamatay. In fact, madod pa niya sa Salmo 23. Even though I walk to the valley of the shadow of death, I will fear no evil for thou art with me. Can you imagine that, maminahal? A great declaration from a great man of God in the person of David, King David of Israel. Bisan pa magalakaw, madod pa niya, bisan pa magalakaw ako sa walong sandung samatayon, wala ko yung kahadlukan kay kauban ako. O niya, sa verse 6 sa 23, chapter 23 sa Psalms, mayroon siya, and in the house of the Lord, I will dwell forever. David knew from his heart that he is saved. And there is certainty in his heart. Doon ay kasiguruan siya kasing-kasing na inikamatay niya, kauban din niyang Diyos. Pero daghan ka na ito, mga igsoon. Believe me, arang daghan na ito sa kalibutan. Wag yung basahin, hain pa yun ay kumagkamatay. Honestly, mga igsoon, I was not born yesterday. I've been in the ministry for 41 years. And in my ministry for 41 years, sa Bulaton sa Ginoo, mga Igsoon, I have met countless of people, Protestant, Catholic, Iglesia de Cristo, Jehovah's Witness, Sabadista, Pentecostal, Charismatic, Assemblies of God, Methodist, all kinds of these people. I met these people. And many of them, more than I knew, more than I knew, most of these people do not know where to go after they die. That's why there is fear. Naikahadlok. Nga naman, waman masahidahin pa yun, inikahuman sa kamatayon. Amo na, maigsoon, ang akong gi pasalamatan sa Ginoon that because of that, we are doing a Bible study on air sa atong programa. Kaya kung mamayon lang mo, maigsoon, sa atong programa, magkasoon mo sa atong programa, makabatod ng tinood na kalinaw sa imuna huna. Namurakag ka ng baby bitaw, ka ng bata nga gipatulog sa inahan, nga gikugos, amahan. Karit minahan kayo, i-black bag naman yung tawag ko dire. Na i-black bag nakasuhod sa akong studio. Anyway, balik ko, Mike Zon. So, mauna yung atong timanan, Mike Zon. There is so much fear in the heart of man, but if you know the Word of God and believe what the Bible says, all fears will be gone. Hallelujah. May gabingan to kay Thy Wing Wina Wing sa Lilit Tagod. Hi Wing, may gabi eh. Nga to sab kay Kapitan Bernard Igsoon Vasquez Loma. Good evening, Igsoon. Salamat sa imong pasyon sa itong programa. So we have to study the Bible because the Bible is God's Word and the Bible is God's revelation to us. Maraming na halong kaigsunan, alam na itong buot mo text ka na ako or mo tawag ka na ako, pwede mo maigsunan mo text o mo tawag. Kung naan mo yung pangutana, naan mo yung mga pagpasalamat, o naan mo yung mga prayer request. Pwede sa inyo hinumuong ka na maigsunan dahil sa itong live streaming. Dahil sa itong live chat, naman tayo live chat niya maigsunan, pwede mo maigsunan mo sulat sa inyong mga comments, sa inyong mga shout out, sa inyong mga greetings, o kaguban pa. Alright? So, alang sa tanan ng mga nagsunod sa itong programa na wala magulit o cellphone, pero naman yung cellphone, pero ang yung cellphone, di baka tanaw o Facebook tungod kay data ra, ha? Pwede mo maigsun mo chat na ko, okay? Pasalamat ang Ginoo sa milagrong gihimo niya sa imo kinabuhi. Ang ato na meron mga minahal na pwede niyong gamitin is 0917-813-6464. Balikod ko, 0917 813-6464. O sa itong smart number, 0908-896-6464.
Atong pasalamatan ang Ginoo mga igsoon sa mga active nato nga mga supporters and followers sa radio o sa Facebook nga niya sila mga igsoon nagpalugod sa atong interest o tinguha sa atong kasing-kasing. Nananawagan kita mga igsoon o donors para sa atong mga bangko nga atong kinahanglanon mga igsoon diha sa atong Bible Study and Prayer Center. Actually, estimate ni Pastor Cody ang atong Bible Study and Prayer Center, mato pa niya, kaya musulod og 100 katao. Mato pa ni Pastor Cody. Pero ako, moderate estimation ako maigsoon, more or less, mga 50 ka mga bangko, pansamantala, okay na na, no? Kaysa wala yun. So, nanawagan ta maigsoon, and several of you, daghan ka ninyo maigsoon, pipila ka ninyo, may respond din na. And I would like to thank God nining matawhana sama ni Reverend Melchizedek and Sister Lerma Argillas from Mindoro. Nagpledge sila og duha ka bangko. Si Sister Lisa Dabon from Imus nagpadala pud siya og 500 pesos kay per chair maigson is 500 pesos man. Kaya ngatong paiton nga bangko kanang ruby nga white nga ligon kayo. Mga 460 to 485 pesos sa usalan mga igsoon. Pero if 500 lang, kaya napa may mga miscellaneous katong bayaran. Sama sa gasolina, sama sa pag-loading, etc. So, 500 pesos per chair. So, si Sister Lisa Dabon, may pinakaunag yun mga igsoon nga naghimog pledge. O sa kabangko ang iya. So, one bangko, duha ka bangko ni Mr. and Mrs. Reverend and Lerma, Reverend Melchizedek and Lerma Argillas, na nasilay doon ka bangko, plus kang Sister Lisa Dabon nga duha po ako sa kabangko, so doon na naitulo ka bangko mga igsoon. Tapos si Brother Joy Tidalgo o Sister Vilma Tidalgo, kauban si Love Grace, naghatag po sila 500 pesos para sa bangko, so doon na naiupat ka bangko. Nya si Brother Nickel Dano o Sister Cecil Diente, naghatag po ng 500 pesos sa GCash, o doon na tayo 5 ka bangko. Tapos dapat nagpadala mga igsoon o Anonymous donor mga igsoon. Usapod kabuok. So doon natin unum kabangko. Tapos si Sister Abeth Malibiran, atong igsoon sa pagtuo diha mga igsoon sa FMC Tandag, nagpadala pa og Palawan. O pa na kumaklay pang Palawan kay ang number pa may abot na ko. Ang iyang kuan wala pa ma ang iyang sana ang iyang full name og number og amount wa pa man po niya mahatag. Ganihan nanawag siya. Okay na akong gihatag information, so may add to ko sa Palawan. Katong claim mo ang 500 pesos, sirado po ng Palawan. So, ano to makuha? Basta nung wapuhon, maigsoon, makuha na to. Tomorrow. So, magpasalamat ta, karin yung maminahal. O dapat yung sa maigsoon, alo isulat ha, na ilayin nag-donate o bangko, anonymous gihapon maigsoon, o sa gihapon ay ang gidonate, no? One anonymous donor maigsoon. O, anonymous donor maigsoon. Mainin mga animos, kaya di sila magpaila, gusto lang sila muha ito sa kabangko, so, ayan, walo na kabangko mga igsoon ang nag-donate mga minahal. So, basin ganahan ka igsoon, you might like to help the ministry. Basin ganahan ka mo tawag sa ministry. You might like to help the work of the Lord. Please send your donation for a chair. Per chair is 500 pesos. Pwede mo na ipadala maigsoon sa atong GCash. Ang atong GCash number is 0917-813-6464. Balikon ko maigsoon. 0917-813-6464. So pwede din maigsoon ipadala diha ang anyong mga GCash alang sa bangko. Specify lang mga minahal. Butangan ninyo ang specification for chair. Donation for chair. Ara lang maigsoon. So, kung gusto nyo maigsoon maghulog po sa bangko, pwede po ba minahal? Kaya naman tayo doon sa bank account maigsoon na pwede nyo hulugan. Ang usa, sa Metrobank current account number 007-454-002217. Taas-taas na maigsoon, no? Pwede rin nyo ibalik maigsoon ang kumparit pag tanaw mo karon, unya, tanaw nyo balik din sa akong profile na mo appear man maigsoon.
you can review the number. But for the sake of, you know, repetition, ato lang ba isulat yung balik. Ang atong Metrobank current account number is 00745 454 0021 2217. Ako na libo na po ko. 00745 4 54 00 2217. Ang atong Metrobank current account number under sa account name nga Rinaldo Pepino. Sa atong BPI savings account number, mga igsoon, maupod doon ang atong mauna atong number. BPI savings account number 563-603-0467. Under gihapon sa account name nga Rinaldo R. Pepino. Please like and share our program tonight. Like tapos share, mga igsoon. That is one way of encouraging more people to see and hear the word of God. Tapos maminal, and if you love to, ganahan ka, you can send stars. You can give stars para sa buluhaton sa Ginoo o aron sa mga igsoon. That will become that atong program mamonetize kay mga igsoon o mahimaya ang buluhaton sa Ginoo, mahimaya ang Ginoo o mapananginan kita mga igsoon sa Facebook or Meta. Kadungkod mga minahal ang Facebook, ang producer niya na Meta. No, Meta na ang tawag nila. Alang sa atong pagpadayon mga igsoon, ang katong-atong mga basahon na libre na pa mga igsoon, available pa. We have available materials, natin available ng mga libro, natin available mga igsoon yung mga tarhita na walay bayad, pwede ka bumangayon niya ng mga igsoon. Okay? Now, sa dipatamod sa atong pagpamandong sa pulong sa Diyos karong gabi na, ato sa paminahon mga igsoon, ang atong team song. Ang team song sa duha ka programa ito mga igsoon, ang atong team song is Jesus. So mga minahal mga igsoonan, let us relax, let us meditate upon the word of God, and listen to the sounds of music, Jesus by the Ages. Thank you.
sa haba. Mayong gabi maminahal kay Angeles Pepino and Cebu. Nadusab sa atong igsoon nga si Mamirta Pontillo. Good evening and God bless. Nato kay Rubin Murillo Linog. Mayong gabi kanimo diha igsoon. Jesus sa habang panahon. By the ages. Above all wisdom and all the ways of man. Karon mga minahal mo adto kita sa pagtuod sa pulong sa Dios. Open yung Bibles to the book of John chapter 1. Niya kita ro maigsoon sa pagtuon nining gitawag nato mga minahal nga series of study regarding sa book of John. Ato gito na maigsoon balikon ko maong libro ni Juan. Wherein ato gisgutan nani maigsoon ang atong pagtuon naka-focus maigsoon sa Book of John. We are now going through an exposition on the Book of John. By the way, maigsoon, mayang gabi kay amin daw, matuman ni Gracia V. Alright. Amin talaga, maigsoon. Amen. Amen. So, balik tayo mga minahal. The Bible says that Jesus is the Word of God or the Logos, and this Logos was being prepared for the coming of the Logos was being prepared by John the Baptist. So ato tanaw balik maigsoon kini libro sa John. Kaya ng atong series sa pagtuon balikon ko, we are now doing a series study on the exposition on the book of John, Gospel of John. So ato pa sa mga minalog balik ang kapitulo 1 versikulo 6 hangtod sa 13 mga igsoon. Balikon ko mga igsoon, ha. Our study focus is what? Exposition on the book of John or on the book of the Gospel of John, sorry. So Juan kapitulo 1, ato na mga minahal. Ako i-search akong engine mga igsoon ang Juan. Juan kapitulo 1. Search na ako mga minahal, kariyotsa. Kay parang yun, makita na to sa Bisaya. Kay kining akong igamit ng Bible mga igsoon, kung ang maguni English, maunang mas mayong gamit ng Bisaya para masabta na itong maayo. John chapter 1. Sugod kita mga igsoon sa versikulo 6. Nagayon ang pulong sa Ginoo. Diyo sa katao, inganlan si Juan, nga pialala gikan sa Dios. Siya meyani sa pagsaksi sa pagpahimatuod, may tugod sa kahayag, aron ang talad ng buto o pinaagi kaniya. O kini siya, dili mao ang kahayag. Hinoa, siya mianhi aron sa pagpahimatuod, may tugod sa kahayag. Ang matuod ng kahayag, na nag-iwag sa mataw sa tao, kini, nagsingabot sa kalibutan. O kini, og siya, dinhi na sa kalibutan, o kalibutan, na himo pinaagi kaniya, ngani, ang kalibutan wala makaila kaniya. Siya nahiabot diha sa iyang kaugalingong katawhan. Pero ang iyang mga tao wala mudawat kaniya. Apan sa tanang midawat kaniya o sa tanang mituo sa iyang ngalan, kanila naghatag sa kagahumahimong anak sa Diyos. Kanila nga tao dili gumikan sa dugo, ni sa pagbuot sa unod, ni sa pagbuot sa laki, kundi sa pagbuot sa Diyos. There was a man in the name of John. He is called John the Baptist, the last prophet of the Old Testament, the forerunner of Christ, the witness to the light. Now let's focus now on the witness of the light. Tungod kay mo ni tong gibiyaan gabi mga igsoon sa atong pagtuon. Oh, by the way, last night wa ta maka-air last night tungod na tay importante ang gilakaw biaging gabi. Mao nga na wala to matun ikirig padayo no karon ato ipraing kini maigsoon sa pagtuon kining John chapter 1. By the way, may gabi kanto kay Soledad Layos. Madupan niya, hello pastor, good evening, God bless you.
Kani mo sab kapatid, maayong gabi o palagi na ka sa Ginoo. Si kapatid na Alalin Ortiz, maayong gabi kani mo diha igsoon nalin. Balik ako maigsoon, si John the Baptist, kipadala pag-una sa Ginoo din sa yuta, aron siya ang mag-aandam, mag-ahikay sa dalan sa pag-abot sa Ginoo. That's why mga minahal, ang preaching ni John the Baptist is always like this. Repent for the kingdom of God is near. Mauna pero minta ang wala niya. Pag hinusod na ka mo, kay hapit na mo abot ang gingharian sa Diyos. Og siya nga mo anhi, bisang gani sa iyang mga sandalyas, sa iyang tong, sa iyang sandalyas, dili ako karapatan mutangtang sa mga midyas o sa mga sintas na ini. Madod pa niya, grabe yun. Siya dako, ako gamay. Madod pa ni Juan Bautista. And then, one day, mga minahal, nagpakita kita Ginoo. Sa Matthew chapter 13, dito mga minahal, ibasa, babasa itong mga Ginoo dito, nga Matthew chapter 3, verse 13 down, nga mi adto si Jesus sa Jordan River, then gibautismoan, gibautismo si Juan o si Jesus, na itong panahon na nagpabautismo po. So mga minahal, imo makita nga si John the Baptist was the forerunner, the prophet of the Old Testament, the forerunner of Christ, and the witness to the light. So, ganong witnessan mama igsoon? Ingo sa Biblia, nagdibod ko sa, ato ba sa mga igsoon, kay di na ako mapronounce ang Bisaya, gipanghimatudan, nanatak, taro na, gipanghimatudan ni Juan Bautista, kining Kristo nga muabot sa yuta. Madod pa niya. Madod niya, ako rin mabautismo kanyo sa tubig, apat siya nga umaabot, magabautismo kanyo sa tubig o sa espiritu o kalayo. So, si Juan Bautista Maigson is a witness as well as other evidences to prove that those who refused the Lordship of Christ, those who refused the salvation that Christ offered, that man is doomed towards perdition. Englishman to atubin sa iyon. Kanang tawhana nga mo sa likway ni Kristo, ngadto siya paingon mga minahal sa kaalautan sa iyang kinabuhi. Mas mayo pa relihiyon sa likway kadi ka ba impirno. Pero sa likway ni mo si Kristo, dibol tayo son, delikado kayo na. Matod mo sa versikulo 6, there was a man sent from God whose name was John. 7, this man came for a witness. Ha? Huh? Witness na mo to bear witness of the light. Si Juan Bautista mag-witness nga doon na yung maabot na kahayag. O kini ang kahayag. Mao kini ang magbubuhat sa kalibutan. Verse 8. He was not the light. Si John the Baptist was never a light. Madun pa niya. But he was sent to bear witness of the light. So pangutana, kinsa man din yung wallet? Ah, wallet doon, light. Who is this light? Madun ba naging si Kristo? I am the light of the world. I am the light of the world. He who walks with me will never go to darkness and would never stumble or fall. Because I am his light. Jesus is the light. He was in the world. Verse 9. Verse 10. He was in the world. Huh? And the world was made through him, and his own did not receive him. Ayan na mga minahal, ayan na tasugod na ang problema sa mga tao sa Israel. Matun sa Biblia, si Juan Bautista gi-prepare niya ang pag-abot ni Kristo, ingon niya kahayag. O tuod ba na mautismo siya daghang mga tao dito sa Jordan River ng mga tao na nagtuo sa Diyos o nagahinuso sa ilang masala. Gibautismo ano yung Bautista? And then out of the blue, na now, ang Ginoo may appeal po sa linya na magpabautismo. Nakurat si Juan. Sa, di magaling ko agayan mo tanggal sa imusta na bautismo hinunta ka. Ang tubag na sa Ginoo, himuan lang kini para dunay panag-ingnan. So, gi-prepare ni Juan Bautista ang pag-abot sa Ginoo. But what did the people do? Verse 10, mga minahal. The world did not know him.
and all. Wala mga igsoon siya dawata. Ato mo sa mga igsoon sa Bisaya, mas may Bisaya pa minal. Ingon sa verse, ano tanto? Verse 11. Siya nahiabot iha sa iyang kagulingon, ngani ang iyang mataw wala mo dawat kaniya. Di mo mahibong mga minahal na karon mga igsoon sa Israel, doon ay 10% lang dito, 10% sa population sa Israel or 15%, something like that, nga mituog ka Kristo, nga mao Mesiyas. Majority of the Jewish people are still waiting for the coming of Christ. The first coming, I'm talking about the first coming. Sa mga Hudiyo, muuli si Kristo as first comer. Muuli ang Ginoong Mesiyas as first comer. Pero para sa ato, second comer na ni Mike John. Inigbalik sa Ginoo, ikaduhan nilang balik na. Dili na first time. Because ang first time mianin siya sa kalibutan, di panganak siya kay Virgin Mary. Pero inigbalik ni Mike John ninhi, sa yuta, magsakay na siya og puting kabayo, magsina og puting sina, ang iyong buhok puti kayo, og gamhanan ang iyong naong, mutanaw ka na sa naong Mike John, masilaw ka na, di ka magkaangot. Og sabihan kinsa ngayon tutukan, matunaw mga igsoon, pinaagiri sa mata, kainit sa iyong mga mata. So, nakita ko niyo mga igsoon, nakuha niyo ang akong punto de vista. Jesus came into the world as human being. Di na sa igsoon, yan yung inyo niya Diyos. Kay matod pa sa Pilipos, iyang gihukas ang iyang pagka-Diyos o iyang gibilin sa langit. Kumbaga ang iyang otoridad, iyang gahom, iyang gibilin sa langit. O niya nagsulob siya. Nagsulob siya sa tawhanon nga unod. Og nagpakatao siya. Sa ato pa rin siya, Diyos ka nagpakatao man. Di ba? Si Jesus nagpakatao. Sa ato pa, pili siya tao kaya nagpakatao man. Murabag kita, babae pero nagpakalalaki, pero babae na ito. Di ba? O kaya lalaki, nagpakababae. O babae, lalaki na siya. Mga rin maing suon po, gumiling tanga si Jesus, nagpakatao. Gipakatao si Jesus. Sa ato pa, nahimo siyang tao sa nang ipanganak sila Virgin Mary. So, si Juan, matuman ni Juan maing suon, miyanin si Jesus. Jesus came to his own, to the Jewish people. But the Jew or the Jews, the Hebrews, rejected the Lord. Embes ka siya, tuhan, simbahon o kalagaran. Sa diyan, ipauta na sila ni Poncio Pilato. Kinsa may akong buhian, si Barabas nga usa ka daotang tao, mamamatay tao, holdaper, kidnapper, rapist, uguban pa. Kini ba akong buhian? O kini si Jesus nga inyong gilang nga hari sa mga Hudiyo? Unsa itubag sa mga tao? Si Barabas ang pagawasa, si Barabas ang palayain mo. Si Barabas ang kuan pagawason. Unya mingon si Pilato. Unya kini si Jesus. Tubag sa mga tao. Ilansang sa cross, ilansang sa cross. Tanaw mo ay maigsoon. 3 days before that happened, sa wapa maabot ng itawag adlaw sa palaypay. Palaypay mas Tagalog ba igsoon, no? Kanang bendita sa lukay sa atuan sa Bisaya. Sa wapa maabot ang sadyang magsood pa sa Ginoo sa Jerusalem, sa iyang triumphal entry, people were calling him, Hosanna, Hosanna, Son of David. Iyan ang gidaig si Jesus nga maoy mupuli sa mupuli ni Herodes nga hari og iyang tanggalon ang gahom sa Roma gikan sa political power para ibalik na sa Israel. But chet mga igsoon, after 3 days, same people who were calling him Hosanna, Hosanna, Son of David were the same people. Maro matawana ang misinggit nga nagganayon. Ilansang sa cross, ilansang sa cross, ilansang sa cross. Kita niyo mga minahal, miyanin si Jesus ang katawahan, giandam na ni Juan Bautista ang iyang pag-anhi, gipaila-ila siya ni Juan Bautista, iyang gipasabot sila nga kini siya, maukini ang tinuod nga gipaabot ninyo, gipaabot nato, madupan ni Juan Bautista.
ako gipadala lamang nga naguna pag andam sa dala niya sa iyong pag-abot. O niya, gawas pa na ako sa mga testigo nga dili ako mo ang kahayag kundi siya nga umaabot mao ang kahayag sa kalibutan. In spite of all of the preparation of John the Baptist, the Bible says that still the people rejected the Lord. Ilagi habong gisalikway mga igsoon ang Ginoo. Ha, gisalikway na mga minahal. Mao na mga igsoon nga karon sa survey nga gihimo dito sa Jerusalem o sa tibuok State of Israel. Only 10% of the population of Israel believe in the messiahship of the Lord Jesus Christ. Most of them are still waiting for the coming of Christ. Nagpaabot pa sila na muabot ang Mesiyas. Kaya ilang imagination sa Diyos nga si Kristo nga manaog sa yuta, manaog siya parlipulit ang tumadatang mga tao nga nagdaog-daog sa Israel o ga i-restore niya ang bagong templo nga tukuron niya sa wall of Jerusalem, sa old city of Jerusalem, iturok niya ang templo and he will reign there. Mao na explanation sa mga Hudiyo mga igsoon. But ang wala na sa Masayro mga minahal, nga there are two streams of prophecy. Doon ay duha ka mga suba sa propesya. Una, kanang suba sa kitawatog, na suba sa pagkahari niya, pagka-messiah niya, pagka-savior niya. The other one, my son, is the suba or sapa, stream of public servant. Ingon nga sa kaulipon, ingon nga sa ulipon sa Diyos. So mga minahal, mianin si Juan Bautista. Sa wala mo mabot ang Ginoo, si Juan Bautista nag-andam lang dalan para sa Ginoo. He was preparing the way for the Lord. But yet the people, sumala sa verse 11, his own did not receive him. Wow. Taliwala sa preparasyon ni Juan Bautista, wa bagyod ang mga tao mo to o kaniya. Hinoon, madod ba sa akong istorya niyo kanina, sa adlaw, sa gidakop, ang Ginoo, madod pa ni Plato, wa mo kuna kita sa ining tawhana? O sa may sa ining tawhana ang akong hatulan o kamatayon? Kaysa panahon, mga Isuda, sa panahon sa atong Ginoo Kristo, ang Israel, mga Isuda, doon ay hari. Ang ilang hari, mga Isuda, mao si Herodes. Kini si Herodes, mga Isuda, is a puppet king of Rome. Murag si Bilaro Social President kanang Yumachenko. Tama ba ko? Oh. Si Yumachenko masama maigsoon kung masayop. Presidente sa Belarus. He is just a puppet. Puppet lang siya sa Russia. Kung sa isulti ni Vladimir Putin, sunod siya. Bisang pasyurong mungingon si Vladimir Putin na iluhi ko ba? Iluhan niya po niya. Si Lomachenko maigsoon, maunay presidente sa Belarus nga usa ka puppet government sa Russia. Mausura ba nahitabong maigsoon sa Israel at the time? Ang Israel was under the colonization of the Roman Empire. There was a king sa mga Hudiyo. Pero the king has no power over the state of Israel or over the state of Rome. Ang pinagamahan ng tao diha sa Israel at yung panahon na, mao si Poncio Pilato. He was the governor general of the state of Israel karon. So ang hari, stamping para rin mga soon. Kaya ang hari, way gahom sa pagbitay, way gahom sa paglansang sa tao ngadto sa cross. Way gahom ang hari nga si Herodes. Mauna ilang gida si Jesus, ngadto kang Poncio Pilato. Because the people are frustrated, they were frustrated at Christ ngang ilang kalangot, ang ilang kasuko, ang ilang nuna, mas maibag at ang nang ipapatay. So Christ came, according to verse 11, He came, He was in the world, and the world was made through Him, and the world did not know Him. That's according to verse 10. And in verse 11, He came to His own,
ha? Miabot siya sa iyang kawaliyong katawhan, but his own did not receive him. Bisang karon ng panahon, mga igsoon, ha? Tanawa na ko ng ato mga simbahan, mga minahal. Ha? Tanawa na ito mga simbahan, gagmay resod, ato ang sabungan, di ba? Suwak-suwak ang tao sa sabungan. Eh, mas preferred pa sa tao magsabong kaysa magsimba. Ah, di ba mga minahal? Imbis mga lagad sa Ginoo, lain ang galagaran, ha? Ang manok ni San Pedro. Kaya mga minahal kong kaigsoonan, it's very important for all of us to understand na Christ came but people rejected Him. Ugma mga kaigsoon, ato ipadayon pagtuon kining verses 11, 12, og 13 sa John. Wala man tayo oras mga minahal, panahon ni karon sa pampag-ampo. Sa Departamento dos Pag-Ampo, mga kaigsoon, ato sa pasalamatan ang presensya ni Reverend Melchizedek Argillas from Mindoro. Matod pa niya mga kaigsoon, good evening, Doc Ray. Good evening, Doc Ray. Amen, Doc Ray. Good evening, Doc Ray. Namati mi karon, Doc. God bless. Amen. Praise the Lord. Alang sa kasayuran sa tanang maigsoon, kini atong programa, nag-series kita sa pagtuon sa libro ni Juan. We are now doing an exposition on the book of John. So, humana na ito, mag-isgutan ang verses 1 until 10 og part of, and also verse 11. So, ugma, 12 og 13 og 14, probably 14 ato makabir og mapo magsoon kung may time ta. So, wala man tay oras, panahon na sa pag-ampo. Kadtong buhat mo dawat ni Kristo, igon na Ginoo og presyo nga maluluwas, ha? Igsoon sabat sa akong pag-ampo, kay ako mag-offer og pag-ampo, ay mo buhaton mo sabat ka lang. Okay? Ay mo buhaton igsoon sabat sa pag-ampo, piyo nga imo mata, idungo imo maulo, concentrate on the Lord right now. Let us pray. Sabat igsoon, Ginoo Jesus, ako makasasala, Ginoo. Busa na ngayon ako og kapasalanan sa akong masala. Og karong gabi una, O Diyos, gidawat ko ikaw sa akong kasing-kasing ingon ni Ginoo og personal nga manluluwas. Dining oras sa Ginoo, ikaw na magmando ka nako, ikaw na magbuot sa akong kinabuhi. Sugod karong adlawa, wa na laing manunubos kanako gawas kanin mo lamang. Wa na laing magtutudlo kanako gawas kanin mo lamang. You are now my Lord and my Savior tonight and every night of my life. So salamat Ginoong Isos sa imong gihatag kanako kasiguruan sa kaluwasan og kalipay nini. In Jesus' name. Amen. Alright, mga minahal. Kung imong gidawat si Isos, pinagipo ampo. Welcome to the family of God. Ikaw gitubos sa Ginoo karon kay adawa, maingon nga gitubos po sa Ginoo ni aging 1982. So mga minahal, 41 years na sa nang ginawan to ang Ginoo. Usbon ko mga minahal, ha? Usbon ko. Upat ka butang imo tumanan. Oh, by the way, sa di pa upat ka butang, kung sa Bible kanimo nga ikaw brother na taka, sister na taka in the Lord, unya gawas pa niya nagsoon. We are now part of the fellowship of the redeemed. Okay? Now, mawadun na kita maigsoon sa upat kabutang. Number one, you have to read the Bible. The Bible is God's word. You have to read it. Buntag, unto hapon. Ikaduha, igsoon, you have to learn to pray. Mag-ampo na ka, igsoon. Pasalamat ang Ginoo sa tanawang butang. Gihimo sa ibang nabuhi. Ha? Oga, ayaw na igsoon pagkuan. Hapit sa asa. Diretso na. Diretso na sa Diyos sa oras sa ikaw mga ampo. Ikatulog soon, look for a fellowship diha sa imong vicinity, sa imong area nga imong ipuyan. Who knows, mga igsoon, ay mga fellowship diha nga di ka mga join na siyam o mutubo ka sa imong sahanong pagtuo. And finally, share your faith. Ipaibahin sa uban ang pagtuo para sa sila makabato ng kinabuhing wala katapusan sama sa imong nabatunan karong gabi una. Okay? Salamat kayo, igsoon, sa imong pundawat sa Ginoo. May gabi kay kapatid na Jeline Amugis nga nasa Cyprus, Europe. Hi, Europe. Unsa ganun ng thank you? Danke, danke, danke. German man dito. Sa Arab world is sukran. Sa Pilipinas, thank you. Alright, mga minal, mga doon sa pag-ampo sa may mga batian. Kato may mga sakit, kato may mga problema,
kadtong may mga gumunap sa kinabuhi ato na kanang iampo. Pagandam ko sa baso libyong tubig. Sama yung igsoon, sama na ini. O ako gilipan, ala na sa, kanang mga igsoon na sa radyo, huwag mo kita sa akong ibuhat karon. Nagunit ko igsoon og baso na isood tubig para sa panalangin. Okay? Ah, unsa to? Ifkaristo. Ah, ang thank you. Okay. Unsa man na igsoon ko ana? Greek? Ah, Koine Greek or common Greek ba na? Or mono official Greek nila? Anyway, it's okay. Mga igsoon, mo ato sa pag-ampo. Wala tatay uras ko, datong tatay uras. Gunitin yung kamot, gunitin yung baso sa inyong kamot, toong kamot, kaliwang kamot, mga igsoon, itapion sa radyo. Let us now pray. Bow your head and close your eyes. Let's pray. Amahan nga langit nun, nagaduol kami kanimuning oras sa gabion. Uban sa pag-ilaw Diyos, nga ikaw ang tag-iya sa among kinabuhi. Pasaliwa kami Ginoo sa among makalapasan sa nahuna sa pulong o sa buhat man. Naining gabion na Ginoo, nagaduol kami kanimo uban sa among mga baso nga puno og tubig. Limpyo nga tubig og o Diyos among kinigihalad sa imong tiilan. Pinaging pagtuga imong kining basbasan, panalanginan, bindisyonan o grasyahan. Aron kini maong tubig Ginoo mahimong point of contact namo diha kanimo o ikaw diri usab kanamo. Nga sa among pag-inom nini pinaging pagtuo, makaayo kini sa among balatian, makatanggal kini sa mga stress, makahupay kini sa among mga na haddok ka mga kasing-kasing o maghahatag kini kanamo o kalinaw sa among kinabuhi. Ginoo Diyos, panalangin ni kini maong tubig, kaya ituwa namo Diyos nga ikaw ba ng Diyos sa mga milagro. Nining kabiyura sa Diyos, giampo ko ang tanang mga igsuran ng Diyos, gibati sa lawas. Sa ngalan sa gahom ni Kristo, hihingin lang ko ang nagkadayang batian sa lawas in the name of Jesus. Gawas! Dautan ng lawas, dautan ng Espiritu sa lawas sa tao. Ako o Diyos, taga-bandong na inipilay sa imong gahom ang gihatag ni mo kanako. Ako sa o Diyos, taga-pasalamat sa kayuhan nga gihatag ni mo Ginoo sa imong anak. Be healed! Igsuon, magmakaayo ka, kay maayo ka na. Alam na itong may mga problema sa sarapi o Diyos, ako nag-aampo kanila, tagbuon mo sila amahan. Katong mga may problema sa kahadlok, kabalaka, gumunhap sa kinabuhi, bisa pa sa may mga bisyo. Nag-ubot o Diyos, magbago, tabangin sa Ginoo, nga mabago ang ilang kinabuhi, sumala sa imong kamubuton. Niining gabiyo na Ginoo, gidayag na mo ang nag-inusaran ng imong ngalan, gamhanan o walay katapusan. Sa ngalan ni Kristo, imong anak, o among manluluwas, among kinigaampo ang tanan. Amen og amen. You took the fall and thought of me above. Nainangunta na mga Igson. Si Igson Rebecca Torlisa, matupan niya, amen. Si Melissa Alameda is also watching. Thank you for watching. Nangunta na si kapatid na Ciudad Layos, matupan niya, Pastor, asa na karoon nagpuyo si Juna Taripi? Ah, to anak Igson sa Germany. Dugay na mga ito sa Germany. Oo, dugay na. Si kapatid na Rebecca, to Lisa, matupan niya, God bless your ministry, Pastor Ray. Thank you. Salamat kapatid at God bless you also. Na mga minahal, andan mo na mo. Let's now drink the water. Ato nang imnon mga Igson ang tubig, atong ipanalanginan, o atong tuuhan kini mga Igson, nga gabitong kini sa Ginoo, ingon nga instrumento sa atong kayohan sa atong lawas. Now let's declare, ato i-declare mga Igson. Sabay-sabay, by faith and by faith. Pinaging pagtuo in Jesus' name. Amen. Let's drink together, mga Igson, by faith. Hallelujah. I'm done. By the way, son, Rebecca Argillas, ako na dalaga po. Ama, oh. Sobrang blessed po kami sa ministry, sa imong ministry kuman. Ama, oh. Ikonsan mo si, ikonsan Rebecca, ikonsan mo si Pastor Bilke Melchizedek Argillas. Anyway, huwag mapuhon, balik tayo mga ikonsan sa atong programa, mag-ibong orasa. Now, salito ko mo, Bia, mga Igson, magpasalamat ako sa inyo. Thank you so much for staying with me. Thank you for following me.
thank you for listening to our radio show. And my prayer is that you will be blessed beyond compare. And God will bless you more than what you need in life. Gawas pa rin maigsoon, ako maghahatag ng benediction ka ninyo. Ay mo igsoon si Pastor Milky. Ah, okay. Regards kay Pastor Milky. Mga minahal, dawatan ninyo ang gugma sa amahan, ang grasya sa anak, ug ang pagdait sa banal nga Espiritu Santo. Lakaw ka mo may kalinaw, may kalipay ug may panalangin. Sa ngalan sa amahan, sa anak ug Diyos Espiritu Santo. Amen ug amen. Oy, kapatid daw ni Pastor Milky si kapatid ni Rebecca. Okay, praise the Lord. Salamat kayo, Pastor. Batod pa ng sulit ng dalayos. Anyway, hasta la vista, mga kapatid. Lami pa itong mag-istruhe, mga minahal, no? All I can say is, farewell, my friend. See you again tomorrow. Same time, same schedule, same station, and same FB Live. Hasta la vista, my friends. Dios mabalos sa indugabos. Dalay gud ang Dios kay tasan daghang salamat kaninyong tanan. Go with God and go in peace. Good night, everyone.